Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpaw ako. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Likod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Marco. Ginaingon, ang trust sa usag-usa, murag sticker nga kung imong tangtangon, isod nang mabalik. Bisag imo pang ipapilit dayon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi. Nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Mamaulin talab. Sakit na nga kung tiil sa sigig, paso-paso din ismo, eh. Ay, kadyon na lang good love good. Last na lang, Jud ni. Asa pa mga? Palitan ako birthday cake si mama ni mo. Unya na yung lab. Next week pa mong birthday ni mama. Ay, karon na lang good ang mamalit good. Total, di ano magkita sa mall. Sa sunod adlaw na lang good lab. Sakit lagi kayo kung bagtak na. Sakit kayo. Bayak ni mo love. Uy, Ay. kabata pa ni mo. Dali naman kang kapuyon. Oh. Oo. Dili Ay, wala magkadiha. Ay, tayin pa. Ay, tayin pa. Ay. Relax na ako gadiyot akong mga tiil, ha. Puya. Ano sabihin, okay na? Nag-relax ng imong tiil? Ay, pa silang taon ni mo eh. Kabata pa ba ni mo mag-iningon anak ka? Ay, may kalab. Pinalingaw kag shopping. Ya ako. Malingaw ko nga sige raman kog sunod-sunod ni mo. Ano yung ikog ni mo? Kung arasa ka pa ingon, adtusad ko. Tig pa ko. Tig bit-bit sa mga gipang shopping. Hala ka diha, reklamador na kayong akong bana ha. Tag ato sa uyab pata, bisag asa ko paingon, musunod jud ka. Bisag dili ko gusto nga naa ka sa akong luyo, magsunod-sunod jud ka nako. Aw kani adto man to, dihang nagpabilib pa ko nimo. Nakaroon, dili na di ka magpabilib. Abi na oy, kaya asawa na matika. Na, pagidangat. Asa ka? Mas may pa anilang ko maghuwat nimo. May kinay kalingkuran. Sa unahan ako, ha? Sige na, dali na pi. Ikaw na lang, love. Please na kay. Di na madalas sakit akong tiil. Sakit kayo. Ay, nala. Di natin kapugson, diha lang ka. Lingkod lang ka diha ha. Balikon natin ka din eh. Ayoko biya ilab ha. O, lagi, love. Tuan na, misirit na. Lingkod ako din eh. Ay, makarelax na dyan ang akong tiil. Ay, patupad ako lingkod ni mo ha. Ikaw pwede ako bilakaw. Uy. Marco? Oh. Hi! Asa naman yung tawhana, uy? Nakuha naman siyang gilingkuran. Naglupa tarabak mo sa lakunda. Ay, itry na kong dial. Pasig madapan niya. Oh, dawatan ning cotton candy, oh. Uy. Wat pa dyan ka mausap, Maui. Murag yapon kag bata. Cotton candy yapon imong ganahan. Dagan ba ako ganahan, Marco? Nagisayangan ko nga nawa na ako. Sama
mo. Diyan nawa ka sa kong life. Nangita ko laing lalaki. Honestly, na-miss ka until now. Hindi na tabigis ko tatong pas, mawi eh. Hatay ko sa mo cellphone number, B. Kaya tagan punta ka. Okay, yeah. Uy, ang akong wife, nanawag. Mawi ka dito ha? Diyan ka. Ayaw sa! Ha? Give me your number sa, please. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mama. Happy birthday, Ma. Di ba? Salamat. Jarang among gift para ni mo mao. Thank you. Dali na mo, mga una ta. Oh, kumusta na kamo si Ila, ha? Marco? Okay naman pa. Unsa man? Dili sila sama ni mama nimo. Dili man. Ay wa pa may angay ka silusan, di ba? Pero kung may makita na nimo kausaban, Marco, ay sus, magsilos na na. Dili parehas ni Mama si Ila pa. Mhm. Kasubra ka silos na. Wapa ka mahumagkaligo na? Uwa pa, love. Nga naman, maligo ka? Dili ay. Duka na ko. Batog na ko. Okay. Sige, love. Sige. Uy, si Maui kining nawa. Kasi na nawag mo, love. Kuan kining akong office mate, love. Kadiyot ha. Hello, bye. Kuan bye kining. Ug balay mong tuyo kay mga tuog na misis. Sige bye. Bye. Bye, pagisampit ni Marco na ako. Bye, di ay ha? Asa ka, bye. Kinsa man sige, tawagan nimo. Imong laki. Hilom na, biboy, oy. At man na iyong pagsigig inom anang bino, hangtod masunog ng atay nimo o mamatay kag sayo. Iya. Mabiyuda ka sayo. Ayo, mabiyuda, Jud. Mogid na ikuan, mogid na tinuod. Kanus amang ko makalingkawas ni bana kong way lamit. Si Marco. Siya ang tubag aron makalingkawas ko sa kumbanang salpahis. Sorry, pero di ko kalugar karong gabi eh. Nga naman, Marco. May dinner date kami ni Ella. Sige lang mag-dinner date. Oo. Among wedding anniversary karon. Okay. So, congrats pala ninyong duha. Next time, Marco, ay nakapalipari, ha? Mm. Uy, May baho ka pang nag-inusara lang ko sa kong kwarto, Roy. O nagtanaw ko 50 Shades Darker. Hindi tayo ang isina, Maui. Nag-imagine ko. Nakita niyong babae o lalaki, Marco. Marco. Mawihan na ay. Ipaganahan ko sa buang silpon. Baya sa junior to, ihakaw sa dayon. Pantay ka na kung bayana ka. Tabawon dito ka, Maui.
sure ka man ha, nga na may sakyanan, Marco? Traffic ron lab kay Lunis. May ning motor kay kalusot-lusot na traffic. Anto na ko lab ha. Sige, amping ka ha. Thanks. Today, gi-invite kong dinner. Ha? Anto ko lab. Kinsa may nag-invite ni mo? Ako mga kabrad sa college. Okay, sige. Pero, ayaw pagpauli kung nakainom ka ha. For your safety ba, kay magmotor ka baya ha? Okay lab, salamat kayo. Maui, ganyan ka din eh? Kanina na ko ayo. Di. Excited na kay kang mugakos ni mo. Uy. May kay nakalagar ka rin. Nangita kong alibay ni Ila. Unsaon? Ikaw, manggod. Di pa ganahan mo ko di mo cellphone. Daan pa jud ko mamadaka dayon sa kong ago. Mauna. Oo niya. Gusto niya tundugayan. Maui. Ay, paot siya kaasa kong pinipida. Ay! Tinigap ko naroon ko na eh. Wag dyan. Hindi madagwad dyan. Wag dyan. May kiliti ako dyan. Masuot ko yung kalasangan. Uy. Doon ay atapay. Ay gamay atapay. Ganahan ko ini. Marco. Yatag na ko niyo. Maui. Tagbagi ka ron. Huwag tagbaway na to ha. Ha? Kena. Hello? Love, sorry kayo. Di ko kauli sa ato. Nadaot ang akong motor. Business ha, nga nadaot ang imong motor, Marco. Kaya nakita ko na ni mo si Papa nga may kauban ka babae. O gabi ni Papa ni mo, o akong imong kauban. Ay. Ano? Ano ba? Nanasan ka diha. Ano lagi? Maui, buwis na, Maui. Kung ano kining, nakitaan ko sa akong amahan, kamay kauban kong babae, o iya kining gisulti sa akong asawa. Anya? Ansa may? Mauli na ka. Nag-uli, Marco, kay wa pa ko matagpaw ni mo. Wa pa ba? Maui. Miuli ko sa mo, pero nasakpan ko kay daghan madagihimong sikininis mawi sa kong liog. Sukad to. Naugtang nag-trust si Ilan ako. Sa kung siya ko'y paranghid niya, di na yun siya mutuon ako. Magutom nga kasama ang kaagi ni Marco, dinhi ning atong tulumanon. What's the style? Nawag trust is style. Kining maong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera sa direksyon ni 3D Advocan. Spinner, Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian The Walkers Jano. Dalit ka nato sa RMN Drama.